Hi guys, welcome to my channel, and today's video is all about yun saan ako pag-conquer ang kaulaw when I was started working out at the gym. It was actually I started 25 years old. I'm in college, still in college, and then I decided to go to the gym kay wala ko sports, okay basketball, wala ko lain feel na ko nga mura bitaw ko tayo matayan ni siguro. Kaya wala ko kaya wala ko active sa una ba. Pero music ko sa una, pero kung mga activity bitaw nga involved mo lawas. Wala jud ko, so I decided to go to the gym alone. So kabalo man jud tang kanang mo kung nabi to kay bago buhaton sa isa ka grupo or sa isa ka room, natural jud nga mo murag ang anxious ka kanang feeling nimo nga kanang bitaw mo maulaw ka labi na sa gym nga kasi kada sa majority sa gym nga mga record mga tisiron dra may confident kay sila ba. So usay jud na jud labi na sa gym nga gagutog lawas ikaw dili tampo ka or niwang ka, so kanang normal jud na siya. So pero kung maabta na kag pila ka bulan, isa ka bulan man lang maulaw jud pong ka siya balik-balik sa gym, maulaw jud pong ka, so dili na jud na siya maayo kay makahindran sa man sa imong progress. So I'll give you guys the 5 what I did, akong mindset yun sana ako pag fix akong fears about going to the gym. So yeah, number 1 is ang mindset man gud na dapat is sa gym gani ang focus na sa uban kanang mga gymmers is busy na sila mga workout, na sila kagaling mga plano, na sila kagaling mga buhaton, which is muna na magdili maguna ang gym sa mga itong pang-luminggol dili biya. So imutan sa muna nimo kanang isa ka tawo dira, isa ka kanang ga workout dira, wala na guna na simo unless nadyo uban confident kay nga mantay bitaw gamay ra kana sila. Sa ko yung ilayla actually sa nadugay na ako sa workout is focus na sila workout. So butas yung muna nga wala dili bitaw ka center stage. So which is mao po na akong muna na tong una ko bisag karon nga nang gusto rin ko sa akong tao, feeling na ko ako actor, feeling na ko kanang ga-center ang tao sa kuha ba. So conquer na nga fear. So number 2 is ang gym is dili na siya pang social mingle nga lugar. Kanang gym is for training para to bitaw get healthy. So majority jud ang nga tawo jud kanang mo to work out to make progress for themselves, dili kay manaway na sila, dili na siya pang marites dira. So yeah, isa pud ka rason gani nga it's way better if makapili kag gym nga kanang bitong mga more professional nga dili bitaw ng mga kasagaran mga batanon nga workout kay amo mo nabatayan good pag damor kay lamin ng mga estudyante mamantay jud ng uban then linggo na sila mag-workout sa barkada nila. So mas better kung makita kang gym kanang bitong more on mga serious people na bitong makita man na nimo nga kanang mga dagko nag edad. So pili ka gym nga kanang dili bitaw kayo crowded sa mga kanang mga batanon. So yeah, and ikatulo my tips would be you should wear headphones. If you are working out, then may na kasi mong favorite songs or songs na motivate ka, it will get your confident up and murag kanang ma-focus ka more on sa imong workout on that session. So using a headphones or bisag ganang kuan lang yung earphone nga wire. So I started jud kana gaana jud ko balag gusto lang ko gani. Actually kung mag-headset magupog ka ang ubang tao dira kanang dili ka gusto lang si mga ba mo ginabdug po ang headset ko kay kanang ginan nga istorya bitaw sa gym pag mag-training gani ko laser focus jud ana istorya ta after na mo na jud ang mindset jud kay ano pa akong coach nga every second counts pag mag-workout ka kay mo pump ana ang pamawala na usually kung dili bitaw mo kanin mo for how many sets sa minutes. So muna siya, and ikaw pat is plan your workout. So
So if you are planning your workout like I did every day, like this notebook, puro na siya kuan, training na ko every day sa akong workout, sa akong meals, sa progress na ko, sa status sa akong kuan. So if you plan your workout, abot ka sa gym gani, wala na sa mong mindset, wala na sa mong nahuna sa mong buhaton. Dili daw random na ka magto dito, parang numbbell, sa mong kuan, then like example, mga pag-war. So anong panahon, mga war, dili may na mga war lang dayon. Mo plano ba na sa labiya. So mo ko na sa workout jud. Ay mo mindset nga ang naka sa gym gani mag-training ka, murag nasa war ana. Ang plano jud ka execute yung plan nimo. Ana. And then the last tip would be ibutang sa mong mindset na dili dapat i-compare yourself sa uban. Kay in ilang 10 years na training, imuhang 1 month, dili lisod kayo i-compare kay kasi na kasi sila kay 10 years man sila ikaw 1 month pa. Ano na siya, so makakuha pa na sa confident po ba. So, bila nang ginawa sila usap ko mga ngana ba? So don't compare yourself to others, which is the good thing of comparing is kaya na example lang nindot na compare, marami siya nimo as motivation. Kung I actually did this when I was few months na sa workout, and then nakoy idol dito sa unang gym ako sa unang so di ko may nganya akong lawas, so pinakatuig. But ang ay actually nangutan ako niya pili edad niya to is 35. Ako 25 ba, so 10 years among gap una ba kung di ko gusto ko workout for 5 years 30 years old. Tsaka kuno kung akong lawas kung labaw ba ko siya, okay, siya mang good. He's been working out kuan na since 20. So nag-workout siya kuan na 15 years. So ang iyahang kung mag-start ko karon, makalaba kong tuig sa iya, di ba? Nga na ba? So ibutang niyo ang simong mindset na kana sila ay kung may sige sa uban ngani, akin sila magdang ra sila. Ako gyud padayon jud ko ani pagbiling. So nga na ba nga, don't compare yourself. So I think that's the 5 tips I have for you today, guys. So I hope na may na-learn, and if you have more tips, you can comment in the section below, and don't forget to subscribe, guys. See you guys in the next video. Peace.